Maayong adlaw Cebu. Karong adlaw ani ami diri sa metro sa Danau. Kay mamalik mi sa kamotes aron mga mote. Atangi sa among pagsakay dito sa barko. Kay mo pay paghuman na mo og panudto. Alas 2:30 pa man ang amuang trip. So ari sa mi sa diri sa metro magsuroy-suroy. Help me. Going out to Metro Danau. Hi miss. Kay wala na may mapalit. Wala nila gamita ang akong Metro Reward sa sayang. Wala ba ko nagsulti god? Sige lang sunod. So ang among trip karon is 2:30. Mosakay mi sa Jumalia. Adto mi tugpa sa Somalia. So we are going now to the barko sa Jumalia. So angan sa barge yung sakyanan dire is Jumalia. So pwede siya mo karga o mga sakyanan gikan dire sa Danau going to Consuelo Port. Manami dire sa waiting area karon. Manami palit sa among ticket kay online ang among ticket nga gipabook. We are now going to Sapuan. There is sa ilahang entrance para mo sakay nami, mo on board nami sa barko. But we're still waiting for the barko. The barko is not yet around. So magandam sa amin. Like so ni mo dire kinahanglan na kay ticket, kinahanglan pa valid ID. So much better if naka-purchase mo online, dali ra. So dapat mo match ang imong ID sa imong ticket. So karon mga higayuna na marog na ang mga tao. So murag manakay na siguro may diri sa amuang barko. So mo ni siya ang trip from Danau going to Consuelo, Camotes. Ang estimated anak niya nga time travel from Danau to Camotes Consuelo Port is 2 hours. So it's 2:30. So by 4:30 na nami dito sa Consuelo, then sugaton sad mi og multi-cab nga amo ang gipakyaw para sa amo ang stayhanan nga balay. So ato may magstay sa balay ni Sir Alex. Siguro amo sa ni paunahon sila kay dili mo kayo ingon nga daghan kay pasahero karon, unlike sa amo ang gi-imagine nga magilugay ang mga pasahero karon. Pero karon buag pa kaayo diri ang mga lingkuranan na pay uban nga nagigda-higda gipalingkod pa ilahang mga bag. So we're just waiting makagawas ni sila din mosunod na dayon. Basin gahapon siguro ang daghang tao Friday, so nagtingog uli hapon. And tomorrow Sunday expected nga daghan gyud ang manguli. So we will be going back to Cebu on Monday, no? 2:30 gihapon, 2:30 PM gihapon ang amuang trip nga sakyan. So we'll be staying there tonight. Sa karon padong na may mosakay sa Jumalia Shipping Corporation. So mo ni siya ang barko nga natuwad. May lagi din tuwad doon. Okay, so welcome. Sakay nami. So this is my second time. So
Okay. So kapit na lang mga 30 minutes. Maabot na dito sa Consuelo Port. Kaya nilarga mo yung mga 2:45 to 3. So ang among biyahe is more than 2 hours. So expected ni after 30 minutes lungkot na yun ni. Then mabiyahe na sad mi going sa among stinganan nga Balay. Okay? So see you later. So it's time na manaog na mi diri sa Jumalia. So bye bye Jumalia. See you next time. So naabot na kami diri sa Camotes, diri sa Consuelo Port. So more than 2 hours na biyahe gikan sa Danau City. Niya naabot na mi diri sa Camotes, and we are now looking for our sakyanan. So I guess na wala po wala pong color sa amo ang multi-cab. So we know it later. This is Mercado diri sa asa kini Sir Alex, San Francisco, no? San Francisco. Mercado sa San Francisco. Kada mga tanon hapsay nya limpyo ra sa diri. Medyo dako siya. Set. So ang among napalit diri sa ilang merkado, nakapalit ni kamote, bagyo beans, patatas, carrots, lumpia wrapper. So ngita mi og baboy nga kanang ipagalinglaan. Pero di na lang mi mapalit diri. Asa ka Sir Alex palit og ginaling? Asa man? Ato ra mi palit sa Pikas Lungsod og ginaling ng baboy. Mayong buntag sa tanan. So mo ni amo ang second day diri sa Camotes. So mo ni siya kinabuhi diri sa probinsya.